karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Oh. Kuan. Suot ng mini Kent. Pinangga ko niya. Aw, kung manguyab ni Musket, sugta. Kay dato man na sila. Mama sa doy. Pero, maluoy ko ni Sir Hans, ma. Unsa? Maluoy kas maldito? Uy, kapiligro. Huh? Ni ano siya? Yan na ang bisita. Oh. Siya? Hello, Ayasa! Uy, Miga, ikaw di ang bisita ni Sir Hans? Oh, siya. Andam na bang tanan? Oh, sir, andam na. Ato mi sa loon mga on. Bye! Ang ano na himumang bisita ni Sir Hans, si Claire. Kinsa ba tong babayana? Kagwapa ko na to. Koan ma. Oyab to sa una ni Kent. Inya nagbuwag na sila. Aw, mao ba? Unya, anong mura man kag nag-uol diha? Wa man. Wa mo ko magtuo nga si Miga Claire ba ang bisita ni Sir Hans? Na, dali na oy. Anda mo na natong lamisas gawas kay adto man ka sila mga on dito. Ganahan ko sa kong team karon, lingaw kaayo ang mga batasan. Tuod ay ba? Kasi nagluto. Lami lagi ang timpla. Siya isa. O ganyang mama. Oh, sila lagi di ay ang inyong katabang dinhi? Kumusta ang team? Ang team? Well, okay. Unsa imo mga plano? Niyan ako gihimo. Unsay buti pasabot ni kuya? Oh. Nganong niya si Claire din sa ato? Hello, Kent. Part sa marketing team. Busa pag-expect na lang na makita mo siya kanunay din sa ato. Nga naman kuya. Saan pumunta na hakin? Nganong si Claire man? O ganun dili man siya. Naibaw ka kito nga no? Dili katagalasang nga musulti og sama sa atubangan niya ng akong bisita ket. Pagbato na og respeto. Ako ang nagpadagas kompanya. Busa ako magbuot kung kinsa ang tao nga ako i-hire. Oh my God. Hala, nasuko siya. Ano siya tagda? Focus sa trabaho, Claire. Kent, naunsa ka? Ay, ikaw naman sagod hinuon ang gisapot. Wabi ako maalad ka, mamunda ka poltahan ha. Dali asa di mo matakdan si mong kuya, uy. Sorry. Gisapot lang ko. Og na nung kisapot man lagi ka. Wari ka mo doon nilagkaon sa gawas. Dili ko ganahan. Dili ka ganahan kay naa si Claire? Naunsa man ka, uy. Imo man ang ex. Once upon a time na himong ka mo. Dili si Claire ang akong problema. Si Kuya Hans. Ha? Doon na gud siya plano. Doon na gud. Unsa man sad? Gusto gud tingali niyang gubon ang atong kasod. Ha? Kent, unsa man say rason nga gubon niya ang atong kasuod? Dili siya ganahan nga magkasinabot. Gusto siya nga maparihas ko niya nga desperado. Uy, ayaw pagsunod niya ha? Duha na unya mo magkusmo din sa bahay ninyo. Kinahanglan mo smile ka. Bisan ko nasakitan ka. Smile lang gihapon. Parehas ini ba? Tanawa. Nakasmile na ko. Nganon dili man ka masakitan sa ipanulti ni Kuya Hans, ha? Giinsulto na ka pero mukatawa lang gihapon ka. Tungod lagi kay dili ko ganahan nga mag-uol.
Dili ko ganahan nga parihas ninyo nga magsige na lag kusmod. Gusto ko nga happy ko all the time. English to ha. Ayesa. Smile na diha, uy, kaseryoso ba ni mo, uy? Ayaw na ko nagtagdas kuya ni mo. Sige, kapil, di ba maglakot? Mabati ginang naong ni mo. Kung mabati ra mga tong naong, no? Musunod atong batasan. Smile na ba? Ina, Hakuna Matata. Kana, masmile ka. Sige na, sunod na ako. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Yes! Hakuna Matata. Dili mabalaka, dili mag-uol. Okay? Kagwapo, gidi mo, Kent, oy. Ayaw ko ululuhi, good. Kanang ulo-ulo, kung mo ingon ko nga bati kag naong. Kunya kay gwapo man ka. Smile, be. Ay, gawas iyang kandiis. Ayesa? Uy, nanawag naman si Mr. Lonely. At doon na ako, ha? Hakuna Matata. Natakda naman kong Ayesa. Sir Hans? Ansi akong ikaalagad. Nagbugal-bugal ka? Wa man, sir. Nimpihin ang lamisa. Usubihibig kape. Palihog sa kog at ni James, ayasa ha. Uy, hi mo si James Miga Claire. Tuwa sa swing, nagpahangin. James! Uy. Ayesa. Saan ni magida, ha? Naamnesia na ka? Wa ka kailag-unsa ni? Uy. Kape mo din, ha? Imo ni. Butay hilo? Ganahan ka? Hilo sa gugma ni mo ba? Ikaw na bugal-bugalon yung kada. May inlove man ta ni mo ani Ayesa. Saba ka diha, uy. Ganahan ra bagay ko ni mo. Katawan lang ta. Joker, sa day ka, no? Si Joker ko. Tinuod niya akong gisulti nga nakagusto ko ni mo. Sa mga padong nang gay kung may inlove ni mo. Kung sugot ka, kung dayon. Pakasilanti ka. Kudi, ugma dayon. Huwag langan-langan ni nga ako. Dagan mo kong Pinoy baboy. Sinuhunan mo. O niya, kay ganahan mo ko mag-asal og baka sa kong kasalbi. Oo, makasal tagba ka. Pero, lami ato ay isa ba? Sa may tayo ito mas laki. Ganahan seryoso. Ganahan ko og tao nga seryoso sa tanan niyang buhaton sa kinabuhi. Uy. Murag, wa na na. Joker ko. Ganahan ki ko mapakatawa permi sa kong sawa. Permi ko makarosan ko. Kaman, labayon ko bula. Kita sa una ko lagi. Asuminyo na di ay ka. Wala ba? Ganahan ko Ikaw yung ba? good. Ay, pero... kung ganahan ka nang magpakatawa permi, or ganahan ka mo katawa permi, ato ka makakita anas mental. Mausa na. Kanang, kuan sad, kanang ako ra gid iyang love. Oh, ako na na. Unya, kanang gwapo. Uy, hapit na mahimong ako kay gupuhon ako. So, ayan na to. Pero may nagkatawa lang yung nahan ka. Ayaw na diskarte sa Ayesa, James. Kaya doon na rin uyab. Kita mo iyam ni Be. Kita iyam ni Aisha. Secret. Biyahe una mi Ayesa. Okay. Aisha? Smile na. Aisha? Amping! Ay, dutag lubot isa. Uy, Ay, sorry. Bye. Buwap pa kay isa sa. uy, paminaw. Ano na? Ayaw na pangambisyon na ng Ayesa. Kay bapat yang kas tag-iya na. Aray ko. Yawa god. Ano, draglo ng uyab na? Lapi ato ba? Nganong gipatrabaho man ni Kuya Hans si Claire sa iyang opisina. Ay, marag tinarong na yun na. Seryoso na ng pangutanahan na. Seryoso gyud.
Busa tubagon sa kunin mo sa seryosong pagkatubag. Wa ko makaibawa na bay. Nawag rum to kuya ni mo. Gitubag ni Claire unya. Nakatrabaho ni si Claire. Libog bitaw ko. Thank you kayo sa panihapon ha, Hans. Hangtod sa sunod higayon, Claire. Makaanhin ako permi sa inyo? Oh, nagtrabaho ka na sa akong opisina. Hatagan ta nagkaog pagtugot ni mo anhi sa bahay bisan mo sa orasa. Wow! Thank you! Mayroong mag-isulti ni mo. Bayan sa unsa man na. Nganong si Claire man ang imong gikuhang bupulis sa imong trabahante nga ma-resign? Ug ganun dili man siya. Utukan siya. Haom siya sa maong posisyon. Pero, Kinahanglang magbalik mo si Claire. unsa? Si Claire ang gusto ko nga mahimo mong asawa. Kent. Kuya, Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!